Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Sulti na Strod! Tungod kang Reyna Santan! Nganong nagisgot ka niya ng Reyna Santan? Tungod kay naana mo ang Reyna! Kauban na mo siya, og dili siya mosugot. Nga may laing Reyna kining iyang gingharian. Oh, mao ba? Ha, nakuha na dahil ninyo ang Reyna sa among gibutangan niya? Elmo, niya ka nas laing kalibutan, ayaw na magpakadautan. Mao ba? Pero maayo tingali nga mamatay na lang ni Stoto. Ha? Ayaw! Bigay! Ayaw! Sakit na kayo ang tumboy sa espada sa lipis. Ah! Gigi ka nga na kung rapist buwang. Lipis bitaw ka. Hello, ma? Elmo, sa ba? Kung di ka gusto nga iduot na ko ang espada sa duga ni Toto, ni Kai. Aim na ni, kini. Aim na ni. Ha? Ayaw! Ayaw ka nag-imna ni Kay! Ayaw yun na! Pagpili ni Kai, mo inom ka ining niya sa gamayng garapa o mamatay ni Stoto. Pagpili! Painom ko, anak! Good! Masag di na lang kung mamatay ni Kay. Doon na magkinidigman nga. Mamatay ko na ba? Magmulto lang niya ko ni mo. Pagitun ti ka. Kuya, ako ni nga muko ni panuway na kong ilmo. Nga may gwapo. Hilo mo! Hilog di ha. Kadagan ba ni mag-istorya? Ano yan ni Kay? Aim na ha. Ha? Dawatan ni garapa. Ayaw ni Kay. Ayaw! To kinahalang buhaton ko ni. Aron dili ka mamatay. Kadagan pagdrama ninyo, dawatan na ni Kay. Kung di ka gusto nga matuhog ini nga akong espada ni Stoto. Ha? Dawata! Ang binibit! Oy! Oy! Hoy! Oy! Kino maguna ni mo! Tuto ka nang ginaw mo na di mo ang... Oh! Tuto! Oh! Toto? Wala. Ano gitutukan ko ni mo to? Oh! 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 Toto! Uy! Oh! Ano man ka? Oh! Yate! Galong ikaw may minom sa lumay! Wala, nagpa-cute-cute na. Sa ato ka! Ah! Gusto dayo ta ko namang lumayon, Elmo? Oo, pero ang yabag, giilog noon! O giinom! Ala! Oh! Gwapo ni mo. Uy! Oh! Yate! Nabayot na! To! Oh! Gwapo Nausa man ka! Gwapo kay siya. Oh! Dong! Wadidok-dok! Gwapo kay Yate! Uy! Balik diri, oy, gwapo! Balik! Gwapo! I love you, oy! Tuwa ka magkumidya? Day, buhi ko, please. Buhi ko. Ah? Sige na. Oo, sige. Sige pa. Pinapaso na ko akong minahal. Sige pa. Perlas nga gamahanan. Tunawa ang putaw nga presuhan. Nan, makagawas na ka to. Dali na, mamiya na ta din eh. Uy, gwapo! What ako, oy! I love you, gwapo! Dili. Nung sa matustuto. Nagkomedya to? O tinuutong na lumay ni Elmo nga may gwapo na? To! To! What ako! Kumusta ka, mahal kong hari? Ako, Reyna. Uy, nagakos mo. Ay, maayo na siya siyang samad. Natambalan na ang iyang samad. Kinahanglang ipadayo na ang among kasal. Unsa? Pero, madam, Lakaw na. Onya na kusultihi ang mga problema nga imong nasugatan sa gawas. Kuhaag mo kasal na mo. Pagdali. akong kaon. Mahal kong hari, kinahanglang mahinayon gyud ang atong kasal. mahal ko. Mahina yun ang atong kasal. Mahal
Mahal kong hari. Ako ka o imo ako. Imo ako ug ako ka. Iya pag ginistuto bisan unsaon. Ah, uy. Wala. Uy. Nasundan na ko niya. Unsaon na ilang ako paglikay. Ako na lipat yun ng tawala. Sige, sige. Dol, aron mamatay ka, Toto. Ha? Dol! Mahal ta ka. Pagkakta ko ni mo, babe. Ay. Sako. Sa, wa ka mabuang, Toto. Ha? Tigog na ko ikaw ko. Tuol, ha? Ha? Alright! Ayaw pa nagpas, uy! Tigpaso na yun ka ba sa buduol ka na ko ba? Gusto lang ko mag-kiss ni mo. Kiss, mangnaw mo. Ay, gigdool ha. Tigbaso ka, ha? Papabantay kitig basot ka, Elmo! Andam akong magpakamatay tungod sa kung gugma ni mo, mahal. Uy, tigbaso na yun kang yabaga ka. Kabaho raman mo, ha? Pagkakta lang ko dong. Kausa lang. Palayo, ha? Palayo, ha? Sob, nakalikay ko, mahal. Nahanip, ha? Ang pinang imong espada! Ako espada. Di na akong imong espada, Elmo! My love, auto nang higayon! Tabang pa na! Wata ko, mahal! Guwapo! I love you, oy! Toto, mabati na ako! Mahal! Sa may Toto! Hindi kasi mabati na ako! Morito ang epektos lumay! Murag mabuang! Kinahalo masundan ko sila! Mahal kong Rain. Mahal kong hari. Mahal nga, Prinsesa Rosa. Ano yan ang mukasal ninyo? Hoy, lalaki! Sige na! Ipadayon ang pagkasal kanya mo. Yung siya mo niyang mahal nga. Naghinubra ang iyang gugma kanako. Busa, kasla na kami. Pero... Wa na'y pero-pero. Kasla na kami. Kasla na sila kung hindi ka gusto nga mamatay. Oo, ako sila kas... sige, pero na kamo. Ayaw na kamo paghaw. Mahal nga hari, ipadayon na ang atong kasal. Hain naman sila sa Toto og Elmo. Kalit man na sila nawa din sa labi paingon sa kwarto sa hari. Wala sabla ko mabati ang ilang mga tingog. Palayo lang ako, Toto! Nayabag ka, ha? Dili para imong lumay! Papunta ko, mahal, oy! Hindi na makapilip mo. Palayo lang ako, ha? Labayo ka ng pato. Buanga ka, ha? Palayo, ha? Kini, ha? Huwag makababag sa kung gugma ka ni mo, mahal. Bahala na ni. Nagagabig ko. Kailan- Naulalim sa lungga ni Madam Bakukang. Lataan ginako ni sa nakukawa ni Toto. Papatay ka. Papunta ko! Bahala ka niya! Ikaw lang niyan, niya akong kasing-kasing. Papunta ko, mahal! Dali! Sunod ako sa ilaw! Kailan po ang nagyo ka! Dali! Wala gid sila si Toto og Elmo din. Nalipat gid ko nila. Mabuhi ang bagong kasal! Oh, unsa man ron? Mabuhi ang bagong kasal! May naninggit man og mabuhi ang bag-ong kasal. Oh, ang tingog karon sa bruha. Daghang salamat! Daghang salamat! Ako na ang reyna ni Ining Dapita! Ako na! Dili. Kinahanglan makita na ko sa Toto. Nakasalang hari ug ang reyna. Kinahanglan makapalayo na kami ni Ining Dapita. Sige! Dool kay lapoan nagyo kang buanga ka! Dool! Mako, ikaw. Oh! Andam ko mamatay tungod og alang ining akong pagbati nga miturok sa akong kasing-kasing para Uy! nimo. Anong nahimo naman kang balak no nung amawa ka? Kung maasab ko, my love. Hoy! Dali! Dool na tayo! Kay lapoan ta ka! Dali! I love you. Kini ay... Bah! Oh! Hain magikas Toto. Tingog ka ron ni Toto. Og naagi ka na rin akong lungag. Nanuday sila ining lungag. Tingog ka to ni Toto. Og gikan sa ilaw nining hagdanan nga akong gisubay sa lungag.
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!